Pula nga kalsada ang nisugat sa mga motorista kaganinang buntag sa Upper Puerto sa Cagayan de Oro City. Humanatumbang usa ka tanker nga dunay kargang molasses. Niresulta kini og traffic sa lugar ug giabisuhan sa Roads and Traffic Administration sa Cagayan de Oro nga musubay una sa alternatibong ruta sa Kickwood Hills. Dali sab dayon nga nagkinabuay ang mga residente sa nagpasad nga molasses ug gibutang sa drum aron nga maagian ang kalsada. Ang molasses usa ka baga nga syrup nga ginagamit isip sweetener. Ginagamit sab kini sa paghimo og candy nga gikan sa tubo o sugarcane.